ang na-reassign nga Chief of Hospital sa Lapu-lapu City Hospital nga si Dr. Cliff Canton mi pagamay sa katawong nga findings sa giobol nga team ni Mayor Junard Ahong Chan sa mga pakisusi kabahin sa kahimtang sa ospital. Inay gipakita ni Dr. Canton ang mga naanindot nga mga pasilidad sa tampalanan o mga supplies. Siluan Mirondina sa exclusive report. Taliwa sa wa og tuo nga mga issue ug suliran nga giatubang karon sa Lapu-lapu City Hospital gipakita ni Dr. Cliff Canton sa RTV Balitang Bisdak nga napabili niini ang level 1 category sa naaswing tambalanan. Nagpasabot nga aduna kini functional operating room. Bisan kung dilapidated na ang pipila kabahin sa tambalanan, apan napabili niining limpyo ug hitsa sa labing bag-ong mga ekipo ang maternity room. Bisan kung usa kini ka pampublikong tambalanan, air condition ang nursery room ug may duha ka mga bagong incubator ug unom ka crib. Hitsas usab kini sa cardio tachography machine, patients monitoring machine, anesthesia machine, cautery machine ug brand new usab ang mga operating tables. Gipakita usab ni Dr. Canton nga hitsa sa tanang mga medical supplies ang Lapu-lapu City Hospital. Matod ni Dr. Canton, niadtong Abril 19, 2018 lang siya opisyal nga milingkod isip Chief of Hospital apan napangitaan niya og paagi nga masulbad ang mga suliran sa tambalanan. Akong naabtan gamay kay budget ang hospital. So wala dili po nila ma-increase dayon no kay kinahanglan justification. But later on ako yung na paninguha na ang mga budget na increase. So tala mga service capabilities ako yung napa-improve no. Busa sakit alang kaniya nga pangitaan siya og sayop aron himuong usa sa mga basihan sa pag-reassign kaniya as Chief of Hospital sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island. I'm so happy pag-ari sa DOH no, they were so impressed no nga sa kalisod ko na mo sa among situation. Nakuha jud ko no na maintain na mo ang function na mo as level 1 meaning na may functional nga operating room na may blood station. Si Mayor Junard Ahong Chan miumulog sa fact-finding committee aron pagsusi sa kahimtang sa tambalanan ubos sa administrasyon kaniadto ni Dr. Canton. Apan si Dr. Canton pabiling milingkod sa Lapu-lapu City Hospital human makaduso og appeal sa Civil Service Commission. Kaning mga nakita nga mga findings, they're actually ma-achieve so expected na sila nga ang example ko inig monitor nila dire. Nakaiwa makita nga papilis. Of course, ilan na ibutang as deficiencies, but naara na siya, no? Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.